So magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon sa may Calvary Hill at malapit na yung ating kalsada natin. Kasi it's almost 1 year na, no? 1 year na, no? Nakalipas na, pero ang daming pala mga kalsada na. So malapit pa lang yung mga ginagamit tungkol sa hindi pa nag-construction dito sa Calvary Hill at nandito pa ako ngayon kasi may Biyernes Santo na ngayon. Dapat ninyo malaman na madami palang mga tao dito at ayan Calvary Hill. So ang daming tao dito, it's almost mga 15,000 15,000 nga mga deboto dito. Tadami pa ito. It's almost 15,000 nga deboto. It's adventure time. Adventure time. Ay, tayo na sa gubat. Ay, nako, maraming pa. Lumaanan dito. Grabe. So, live tayo dito sa Calvary Hill. Ipahigayon ang viewing ng Papa Jesus ito sa inado. So, dili dahil ka naman mag-viewing ka after supporting station. Thank you. And malapit na doon sa may cross. Yan. Ayun, nandito tayo ngayon sa cross. Andyan pa kalapala tayo. Ikanapulo nga istasyon. Si Jesus nagbitay sa cross. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Kinutlo sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani-abing gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya pag Jesus. So walang putik dito kasi maganda ng panahon. Miingon si Jesus kaniya. Ganda pa rin. Sultihan ko ikaw, karong adlaw,
adto ka sa paraiso uban kanako. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Pamalandong, Ginoong Hesukristo, diha sa cross nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga naghigugma kanamo, kaysa among paghigugma kanimo. Kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Magpaubos kita o magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita o sa kahigalang nga modala ka nato ngadto sa kaluwasan. Ado na untay usa Yan. nga Dito kanunay tayo. anaa. Kinsa kanunay uban kanato. Si Jesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa cross nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa may sulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga mapasaylo ni Kristo ang atong Ginoo, ang atong mga sala. Pag-ampo, Ginoong Hesukristo, gitawas mo ang mahinulsulong kawatan, gikan sa pag-antos sa krus, ug gidala mo ngadto sa kalipay sa imong gingharian. Sa adlaw sa among kamatayon, O Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya. Mamatay unta kami diha sa imong pugma. Mamatay unta kami diha sa imong kabubuton. Ug manghinaot kami nga imo kaming bad-on agi sa puntahan sa langit. Aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahanturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maynon sa langit. Ang plano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga kapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panay. Pinunuan o sa kami sa kalipatan. Amen. Maghimaya ka Maria nga napuno ka sa grasya. Ang Ginoo nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ang kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Ngayon mo sa simbahan, tulong sa kalapusan. Amen. Ang ikanapulo usa nga estasyon.
si Maria diha sa tiilan sa krus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa iyong santos sa krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Doon sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria, nga asawa ni Cleophas, o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, o sa tinunan na iyang gimahal nga nagbarog dito, mingon siya sa iyang inahan. Babae, ania ang imong anak. Unya, mingon siya sa tinunan. Ania ang inyong inahan. Sukad ni Adto, ipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa dihang naghiutas na si Jesus dito sa krus, gihatag niya kanato si Maria, ingon nga atong inahan. Kining langit ng inahan, may dakong pagtagad sa matag kalab. Ipili ni Jesus si Maria, aron maiyang inahan. O mibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan, ang labing pinili nga binuhat. Walay puling sa sala o kulang. Si Maria, mao'y atong espirituhanong inahan. Nagatabang siya kanato, labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himua nga tungod sa imong gamhalang panabang, dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan, ugubay sa grasya sa Diyos, maningkamot kami kanunay, pagpakita nga kami imong mga Pag-amin mo. Diyos, among amahan, sa naghimutas si Jesus dito sa krus. Si Maria Santissima, iyang inahan, niunong kaniya, umiambit sa iyang mga pag-antos. Hinaon, na kami na sinagot na anak ni Maria, may usa uban ni Kristo. Diha sa iyang pag-antos, kamatayon, kung makaambit sa iyang pagkabanhaw. Ngadto sa bagong kinabuhi. Siya nga nagpuyog naghari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo, anaa sa mga langit, pagdaykon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot, dini sa yuta maingon sa langit. Ang panalangin mo sa pag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa kasalanan namin. Ug dili kami tugyan sa panulay, binunuan mo sa kami sa kadautan. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo na sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, Ikaw kung kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Diyos Espiritu Santo. Ngayon sa sinagdag, karon sa hapon, sa mga katuligan na tanan. Amen.
Hindi ko mawala ang iyong pagpapakasakit. Ngunit puso ko napupuno ng iyong pag-ibig. Sa krus mo, O Jesus, Pa-like o pa-share sa akong Facebook page. Thank you. Pakipaliog, like, and share po kayo sa aking Facebook page. Ang ikanapulog duha nga estasyon, ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba o nagadayo kami kanimo o Kristo. Tungod sa imong santos nga cross, gitubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ikaw, o Ginoo. Humani ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan niingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlod sila espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa esopo ug giisa nila kini ngadto sa iyang bakbak. Human nakatilaw si Jesus sa suka, For the first time, guys. niingon Wala siya, man jud ang tong Ginoo. natapos na. Katong nag-action sila sa una. Midugo siya. Kana si Jesus, katong ubiyang mga kaupan kung kaniyo. Ang Si Jesus man kasi sa Ebanghelyo tunga. sa Tapos kayong kani mga isa o katang isa yang kauban ni Jesus. pangalan So for the first time dito sa Calvary Hill na walay action ni Jesus pinaagi nga sa iyang gihimo sila og pagtuon kuan ug kay God balaan na. nga kasing-kasing. So Madala first niya time. ang tanan ngadto sa iyang sa una kani mao ni si Jesus diri sa una kung action nila kana si Jesus nga gilansang nila sa krus. Ora to. Gikan sa krus, diin kita nakakaplag og kaluwasan. Diri mao ni sa Gigaling ni una Jesus nga ang tanan kamon sa ngadto inyong iyang reaction ninyo nga about sa gihanap walay niya Ginoo ang diri iyang kinabuhi. tong naapat to diri sa una kutong bibo kaayo Kaugalingon. katong Sa katong nang bibo ba kaayo dito sa una kanang karon arira tuang na siya sa langit. sa inyong reaction nila Pa sa iyang mga saman. paki-comment lang kayo sa akong page. Ug ang matagkalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom. Pinaagi sa iyang dugo. Mao'y iyang himaya ug kadaugan. Buot siya nga mohimo Ano? usa ka piniling panon. Wala. So walay Ginoo. So walay Ginoo nga nagipako nila sa cross. O Pinaagi sa Dere iyang sa- krus. Ang tunghayng ginharian na iyang ipakita sa amahan. Ingon nga iyang ganti o himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, ay nanawag. diha sa krus, Baba. nagpakamatay ka o giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi ug takos nga maghigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka sa pan o bino. Isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon
nga among kalanon ug ilimnon, ug gitudluan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakig-uban ka namo ug tabangi kami pagsaksi kanimo, aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka Kuya Jay, namo oh. ang imong gingharian, patuman Jay. ang imong pagbuot, Kuya Jay dinhi sa Mark. yuta, Oo. maingon sa langit. Ang kanang Photographer ni. Photographer namin. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa Zoom kapan. in sa kanya. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Pulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maria, inahan ka sa Diyos. Iyampo mo kami nakasasala, karong ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugan, karon sa gihapon, ug sa mga katuigan nga natanan. Amen. Sa mga wala mo na sa mga wala tug Calvary Hill na live streaming din sa akong page. Si Casey. Casey. Si Casey. Si Casey. Si Casey. Sige. Si Casey. Friend ni Orozco sa Facebook. Let's see. Ikanapulog-tulo nga istasyon. Ang paglubong kang Hesus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagkasawumsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug ipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan
ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pangalandong. Tan-awa ang gugma sa Ginoo, ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan mahigugma kita sa atong langitnong Amahan, sama sa paghigugma nga gipakita ni Hesukristo. Angayan kitang mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo sa atong isigkataw, bisan hangtod sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kanila. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga moabot ang hingpit nga pagkahiusa kang Kristo Jesus. Pag-ampo, makagahong ubay kinutubang Diyos, ang imong butong anak, mikunsad ngadto sa mga minatay, ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo, banhawa kaming imong mga katawhan, nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag. Aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhi, way katapusan sa langit. Kaniya nga nagapuyo o nagahari uban kanimo o sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nakap sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo namo sa kadlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili itoy itugyan sa panulay, minunoan sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maria, pinangat ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa una sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinagad, karon ug sa gihapon sa mga katuligan nga tanan. Amen. Puso'y gawaran ng kaligtasan, pagbahin sa akin tapat na kalooban. Yes, mo'y akin, kaya may sala sa iyo. Mau ni kahapon, oh, relax. Lagi. Mau ni kahapon, oh. Katong sa washing of the feet. Kagabi, ako pakita, kani, yan,
Mao ni Washington. Ikanapulong upat na istasyon. Mao ni Washington fit ka Ang gabi. pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Tungod sa imong santos na krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa, sumala sa Ebanghelyo ni San Mateo. Tapos sa adlaw nga ipapahulay, sa banag-banag nga sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya dihay kusog nga lino o usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang gwardya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel niingon sa mga babay, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa cross. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala gayon sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan, ug unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya, ug karon naguna siya ninyo sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa ilang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Pamanando. Ang kabanhawa ni Kristo mao ang sinugdanan o tinubdan sa atong umaabot nga pagkabanhaw. Kini nagkahulugan nga si Jesus wala mabanhaw. Guys, mao ni nga last year. Ay, di, 2 years na ni. Kay 2024 man ni. Nakahimtang sa kinabuhi. Mao ni nga 2 years ago ni. Alang kaniya naman. Kundi Honey, nahimo siyang tinubdan honey, sa you're bakong familiar. kinabuhi. Like my heart years ago. Dili kayo paikot Jim, Kuya J. Mark. nga ang pagkabanhaw Kami nga man eh. hinuon na nga balos sa paglansang sa krus. Kami. Daw, ang Pasko sa pagkabanhaw usa kaganti sa Biyernes. Wait, ay. Tanawan mo. Ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang sentro sa tibuok laraw sa Dios sa kaluwasan. Mao kini ang pagbuot sa Dios nga ang tanang tao sa tanang panahon maluwas. Kita sa kabanhawan ni Kristo naluwas na kita. Unsa pa man ang dako nga grasya nga gusto natong maangkon Mao ni last year. na mao naman kini Honey, you're familiar. na sa atong grasya Like nga my bawat heart years ago. ikang tubo I think sa kahayag sa langit. Mamalandong kita kang Jesus. na sila oh. Ang nabanhaw Mao ni 2 years ago ni. ania ang atong kinabuhi. Sama Luy, ang luy. Jesus, ang Diyos nang magtutudlo. Naglakaw kita, latas sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay. Kahilakan. Aron mo dagat sa himay. Dili ba di ay ikinahanglan man ni Jesus nga moantos o pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himayan. Ang dalan padulong sa Kinsa nga? langit sama sa dalan sa Kalbaryo. Diin dito namatay si Jesus.
Apan, mibangon siya o migula gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon diha sa iyang pagkapanahon. Diyos sa kinabuhi ug ugma, walay ikatandi ang among kalipay karon nga nabanhaw ang among Ginoo. Daghang salamat sa imong gugma ug kaayo alang kanamong imong mga anak. Ang among panghinaot nga isip mga bininyagan, kami mahimong magmakugihon sa pagtubag sa tahas sa pagkabininyagan, hilabi na diha sa pagpuyo sa adlaw-adlaw sa hagit sa kinabuhi, diha sa pakigrelasyon kanimo. Nga unta, sa mga problema nga among nasinati, kami nga mutubo pa sa among pagtuo o paglaom sa nabanhawng Ginoo. Tabangin kami o Ginoo, niining panahona nga kami makighiusa sa misyon sa simbahan, sa pagpakaylap sa misteryo sa kaluwasan nga gibugna sa Ginoo. Hinaot nga kami isip imong mga anak nga kabahi niining Kristohanong katilingban. Itugot nga ang imong espiritu maghimo kanamong gawasnon sa pagdalag paglaom ug hustisya ngadto sa tanan nga anaa sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Hesus, ang among nabanhaw nga Ginoo, kinsa nagapuyo uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gigharian. Matuman ang imong pagtuot dinhi sa lupa, maingon sa langit. Maghibaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, anak ka sa Diyos, ang Panginoon sa sana, ang sa aming pagdayon. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa salamat ug sa hapon, sa mga kaibigan ng kanan. Statue. Statue kay Ginoo. First time diri sa kung ano, sa Calvary kay walay Ginoo. Nalangan kayo. Dito nga kuan. Doon na nag-action sila sa una. Kung gusto mong mag-swimming, charot. Sila, nagkuan sila, oh. Kinsay gusto mo, anha, oo, na may diri sa Calvary Hill. Sa mga hindi nakapapunta, habol lang mo. Habol muna kayo. May statue May statue nga Ginoo nga murag di tinuod nga tao. May statue. Kaya na statue. Dire pasulod. Dire njay. Katapos ng pag-ampo. Lagi daw na mahal.
Gisubay na nga mo ang dala ng Jesus. Welcome to Calvario Hill, KFC. Shout out. Sa pagkabanhan. Sa imong kaluoy, lantawa kaming imong katawhan. O diha sa pag-ula ng Jesus, sa ilang bilang yapot ni dugo. Pasaylua ang among mga sala. Nagpasalamat kami sa grasya sa kalawasan. Si Brother Wing. Nagpasalamat kami, O Diyos, na kami imong pinangga o minahal. Nagpasalamat tungod kalipabilin ikaw naduol ka na mo. Buhi ating hindi ka na mo, kanunay ang paglaom. Likunan ang pagtuon. Dasiya kami sa pagpalagay sa payugmaan ng sinalan. Tutuli kami sa pagibuyog panaw sa uban. Ilabi na sa mga naglisod o mga nakalimtan sa katilingban. Padalangini kami tanan, ugatagi sa kaayuhan sa lawas ug kalat. Itugod ang among pamilya, mga parinting mga silingan o tanang katawhan, may usa sa pagsimba kanimo, itugod magdumdum kami, kanay natungod sa imong paghigugma sa tibuok kalibutan. Imong ipadala ang imong bugtong anak, aron ang mutulog kaniya, dili mamatay, kundi magkabaton hinuon sa kinabayandayon. Kini among ipangayo kanimo, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Before sa final blessing, mga pulong pagpasalamat o mga pahibalo. Pahibalo, unya Alas 12. Unya pa, alas 12. 7 last words. Alas 12. Magsugod sa alas 12 Sa udto. Unya, followed by the veneration. Trip. Kasulugan, veneration. 3 unya, p.m. procession dayon. Okay. Pagdala mo mga tubig, payong, o mga biskwit ninyo, kay para kung gutmon mo, makakaon na pod mo. Unya, gamay lang po, kini atong gihimo, mo gihapon ni ang dalan sa krus ng pasyon, even though nga karong tuiga wala ta naghimo sa kanang Action. drama. First time. Sa ato ang mga kadagkuan For the first sa time. simbahan nga nangikamot po nga even walay drama, First time. nakapawalandong gihapon ang tanan. Karon kay naman may nakita nga mga nipagatra dito sa ilahang dapit sa stasyon, pati na dinhi dapit sa kanang crossing place. Ang silot sa inyo kay kamo daw magpapamainit. Pangamay ra niya mo. Bitaw. For the first. Sige, unya mga pulong pagpasalamat alang sa ato ang presensya sa ato ang mga kapulisan, ang PNP, ang BFP, sa atong LGU medical team. Nagkasalamat sa inyo mga sir o mga ma'am, sa ato apong PPC, sa atong PFC, na mga chapel presidents na nag-andam sa mga stations. Ang PFC headed by Judith Tehadillo na nag-andam hiling ato ang kanang Calvario. Uy, kanina Unya sa sa kaabag po headed sunset. by Nuno I mean, Quezon. sunrise. Sa ato ang mga lectors, sa mga sakristan, sa atong choir, ang SBFC, o ang Morning Glory Choir. Morning Glory, pasabot, ang CFC, o ang LARS. Kaya. Sa atong transportation, kang Kuya Dudong, o ati Tessie Anyos, kang Kuya Albert Naraga. Sa atong mga seminarista, kang Ate Jeline, atong mayordoma sa parokya. O kaninyong tanan nga mga kaigsunan, nga nitambong ini atong 14th station sa Good Friday 2026. First On time. behalf of Father Roel Haponete at ang Parish Priest, daghan kayong salamat sa inyo. Ang gabay na po pahinamdong, labi na sa atong mga posisyon, wala akong tayo mag-shortcut, no? Ikan sa simbahan, pag hantod ihatod na to, balik sa simbahan. Kaya unang nag-shortcut si Judas ba yan? Kung ang mutilas, Wala akong sa kanina. Manalangin ka niyo, Diyos, mga bawang sala. Samahan ng anak ng Espiritu Santo. Amen.
maayong buntag sa tanan. Si Casey. Si Casey. So, live na karon. Maro to ang atong live. Kaysa. So, maro to ang atong live stream. Karong buntag. It's Good Friday. Have a blessed Good Friday sa tanan, no? And shout out pala sa lahat ng mga nanonood ng walang comment dito, nanonood siya. Shout out sa mga nanonood kay Angel Ponyo, Angel Almocera, and Alfonso Adrian Caniedo. Maraming salamat po sa panonood po ninyo sa akin sa Facebook live stream. So mag-upload muna ako mamayang sa YouTube. Sa YouTube ako mamaya mag-upload ko sa aking live stream sa Facebook. Sa mga hindi napupunta dito, habol muna kayo kasi natapos na ang ating Station of the Cross from mula umpisa hanggang 14 Station of the Cross. So, maraming salamat po. Sa mga nanonood, I hopefully nga enjoy muna kayo sa pagiging Good Friday ninyo and Holy Week sa lahat ng mga nanonood dyan. And